radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha? Kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga tipo sa ringworm, tulok kini kalain-laing matang sa uhong o buni nga hinungdan mao ang Trichophyton, Microsporum ug lakip na ang Epidermophyton. Kini nga mga fungi nagpuyo sa mga yuta isip mga spore nga sa dugay nga panahon ug depende kung sa unsa ug asa nga parte sa lawas ang maapektuhan niining buni. Nagkinahalan kini og lain-lain nga mga ngalan. Ang ringworm sa panit sa bagol-bagol. Kini nga matang adunay pagpangatol sa panit sa bagol-bagol o ngadto na sa pagpangaliskis ug ang hayag nga makita nga spots. Kini kasagaran nga moigo ngadto sa mga bata. Ang ringworm sa lawas kasagaran sila makita nga lingin ug pormang sing-sing nga mga samad. Ang fungus nga mahitabo sa panit palibot sa groin, sulod nga paa ug sampot usab lagip na nga nagpasabot kini sa impeksyon. Kini ang labing common nga variant sa mga lalaki. Athlete's foot nga nagatindog isip uskabuni sa usa ka impeksyon nga mahitabo sa mga tawo nga nagatiniil sa publiko nga mga lugar diin ang impeksyon mahimong mukaylap sama sa mga locker room ug swimming pool. Ug yun sa pagdiagnose ang ringworm. Ang doktor mihimog bang pamagyan nga masusi ang buni. Gitino niini ang sakit kung magkuha kini og sample gikan sa apektadong lugar nga diin pagasusihon kini. Siya kasagaran maka-diagnose sa kondisyon nga walay pagtan-aw niini. Ang pagtambal sa ringworm, gitambalan kini nga adunay kusog nga tambal nga antifungal sama sa lotion, cream o ointment. Sa mga kaso diin ang impeksyon grabe, ang doktor magreseta na sa mga pildora o mga tambal nga antifungal. Ang mga yugto sa sakit nga ringworm, kung ang impeksyon sa fungal mataptan, ang mga simptomas dili mamatikdan sa una. Pagkahuman sa mga duha ka semana, nagsugod na kini nga makita ug ang sunod nga mga lakang mao ang unang yugto. Sa unang nga yugto ang mga patsa sa pink o pula nga panit makita diha sa mga makapalagot nga lugar. Ug ang ikaduhang yugto niini uhog na mao ang mga spots magsugod sa pagtubo ang usa ka scaly nga lugar na porma sa tunga sa mga spots. Ang ringworm kini makatakod kaayo, busa kinahanglan nga itratar kini sa una nga namatikdan pa lamang nimo kay mukayla pa kini pag-ayo ug daghan ang apektado. Ang mga komplikasyon sa ringworm nagpasabot og side effects sa usa ka sakit. Ang impeksyon adunay pipila usab nga mga epekto sa lawas. Ang ringworm lisudusab nga pagapugngan. Ang fungus nga mahinungdan niini nga kondisyon dili kapugngan ug ang sakit mapasa bisan sa wala pa ang usa ka tawo magsugod sa pagpakita sa mga sintomas. Ang pag-usab mahimo usab nga hinuon ang mga lakang aron nga maminusan ang risgo. Hatagig pagtagad ang kalimpyo. Maghugas kanunay sa imong mga kamot. Pag-amping nga dili singuton. Ayaw pagsulob og mga baga nga mga sapot sa dugay nga panahon nga labi na kung ting-init ang panahon. Paningkamuti nga dili magpasingot og sobra-sobra. Pagbantay sa mga mananap. Ayaw hikapa ang mga mananap kansang mga bulig imong namatikdan. Og lakip na ang pagbantay sa personal nga mga butang. Ayaw tuguti ang uban nga mogamit sa imong mga sinina,
tuwalya, brush sa buhok, kagamitan sa sports o guban pang personal nga mga butang. Ayaw paggamit og personal usab nga mga butang sa uban. Ang buni usa ka kumon nga mahitabo sa mga taong anaa sa bugnaw og init nga mga klima o ang mga taong adunay ubos nga immune system o hina nga immune system. Mamahimo kining makita sa nagkalain-laing parte sa atong kalawasan. Bisan og ordinaryo kini mahinungdanon nga hatagan og pagtagad og gilayong ipakonsulta sa usa ka healthcare professional. Og mga kamakabuhay, usa sa mga natural nga alternatibo nga mahimong maghatag og potensyal nga benepisyo alang niini ilabi na sa may ingon niini nga kondisyon mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. So ang mga dugang pang mga health tips atong pagasayron sa tuang pagbalik. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay pa rin kamong nagpaminaw din sa ato ang programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ug EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Kauban paghihapon ninyo si Ate Ging alang sa tuang health tips for the day. Ang buni o ringworm dili kini tinuod nga kining ulod o worm. Apan kini usa ka matang sa fungal infection sa panit nga mamahimong mapasa pinaagi sa direct contact sa usa ka tawo nga adunay buni o ngadto sa mga apektadong butang sama sa mga kagamitan nga personal sa pagpang-amuma usab. Ang mga home remedies alang sa buni mamahimo usab nga gamiton sa usa ka natural nga pamaagi aron nga batukan ang buni. Ang pinakamaayo nga pamaagi mao paggamit sa mga produkto gikan sa nagkalain-laing halamang singaw, bakuna ug kining tambal. Ug pipila niini mao paggamit sa mga halamang singaw sama sa duga sa sambong. Ang sambong usa ka halamang singaw nga mamahimong maghatag og tabang aron nga mapugan ang pagkailap sa buni o pagkadaghan sa buni. Ang duga niini adunay antiseptikong properties nga makatabang usalang sa pagbatok sa maong sakit. Ang pagpabakuna, ang paghuog bakuna usa ka epektibong pamaagi aron nga malikayan ang pagkailap sa buni. Kasagaran ang mga bakuna ginahatag kini adlaw-adlaw sulod sa duha ka semana aron adunay maayong resulta. Ang tambal nga ginareseta sa doktor aduna usay igong kapasidad nga mapugngan ang pagdako sa mga cell sa buni. Pinaagi sa pag-inom o pinaagi sa paggamit og cream. Aduna usay mga herbal nga tambal nga pwedeng gamiton aron nga batukan ang mga sintomas sa buni. Sama sa lana sa lubig kini usa ka antifungal ug nagtambal sa mga impeksyon sa fungal, lakip na ang makapahupay kini sa iritasyon ug kakatol. Ang ahos nga adunay allicin compound nga makatabang pagpaayo sa impeksyon. Turmeric makapahupay sa impeksyon ug makapugong sa pagkailap niini. Ang aloe vera makapaayo sa samad ug ang antifungal properties niini naghimo nga natural nga tambal sa pag-ayo sa impeksyon sa ringworm. Ang paggamit usab og mga pagkaon nga abunda sa bitamina A. Ang bitamina A mamahimong makatabang sa pagpaayo sa mga samad-samad sa pamanit ug lakip na ang pagbatok sa mga sintomas sa buni. Mao nga ang mga home remedy usa ka epektibong pamaagi aron nga pagabatukan ang buni. Makatabang usab kini aron nga malikayan ang paglutaw sa pipila ka mga sintomas ug pagbatok sa mga sakit. Bisan pa man niini, mas importante paghihapon nga mo konsulta sa imuhang doktor. Ug makatabang usab alang sa inyuha ang EXL All-in-1 Skincare Oil. Ang EXL Makabuhay All-in-1 Skincare Oil ang natural nga haplas alang sa tanan. Dili ka na mabalaka tungod kay ang EXL Makabuhay All-in-1 Skincare Oil makatabang aron nga makaangkon o hamis ka pamanit tungod kay aduna kini sunflower oil adunay vitamin A nga makahatag alang sa panginahanglanon sa atong pamanit. Og ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement dunay mga bitaminang ug uban
uban pang mga sangkap nga herbal nga makatabang usab kini og makahatag alang sa kaayuhan sa tuang kalawasan. Usa kini ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune ug energy booster, detoxifier ug giilang natural nga antibiotic ug anti-inflammatory, anti-tuberculosis, antiviral ug natural nga pain reliever. Ugban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Alang sa duwang kasayuran, mamahimong tawagan ang hotline number 0927-405-3550. Ug kanang naglangkob sa atong programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Hangtod sa sunod higayon, kini si Atiging mo ingon kaninyo daghang salamat, makabuhay nga adlaw ug ipabilin ang kahimsog sa panlawas, Excel in Health, Excel in Life sa EXL lamang ka. Magmakabuhay.